Sabi ko manghut. Natulog naman yun ng laba. Yawa po na niya man laba. Uy, gabi kay katapulan ng bayhanan eh. Hangon kay tulog. Pati pagpanlaban, naghigda. Je! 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 Asa mo niya akong dalaga? Natuhog na pag siguro ni ba? Sige, ni katuhog ng tataan eh. Je! Nawar lagi, natuhog lagi. Je! O di ka kaunaw nagpanglaba? Nagalagay bulingon ba oh? Manibayhana ni oy? Bangon na diha! Kapoy pa man ibangon, oy. Katugon pa kay ko, oy. Sa muka, oy. Ji! Bangon na ba? Dugay kayo mo bangon? Dali na! Uya, oy. Lami pa jud kay matulog ba? Sa mukang mama ani, oy. Uy, lami pa kay matulog ba? Uning labunan ako, dagana ani, oy. Kanira akong laban, oy. Kamera, oy. Alas mama. Sabi ko manghut. Natulog naman yun ng laba. Yawa po na niya man laba. Uy, gabi kay katapulan ng bayhanan eh. Hangon kay tulog. Pati pagpanlaban, naghigda. Ha? Ha? Asa naman ka? Ang waraw, naghigda agad ka naglaba. Asam to si mama? Ha? Ha? Oh, gusto man. Tanawa ang imong anak. Uyaw kayo. Ipalaba ba yato nako? Hangon kay tulog. Natulog ka naglaba. Oh, tanawa oh. Uyaw kayo no. Unsa naman nagibuhat ni mo, Ji? Uy, kadalagang buhat. Naghigda, naglaba. Parang pa di ko kakitaan na, ani ba? Naghigda, naglaba. Ji! Unsa naman yung bataan ni? Naghigda naman diyan naglaba. Katugon pa kay ko, ma. Mao ni tirada, ma. Mao ni. Basta katugon pa, pwede ra gyapon maglaba, magigda. What? O, Ji, ayaw ning dalagahan ni nang laba, natulog. Naghigda. Sus! Unsa naman dalagahan ni? Uy!